Sinubuanong binisaya kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, atong tun-an karon ang letrang G. Kailan na ba mo sa letrang G? Sa wala ang maong uppercase o dakong letrang G. Sa tuo kay ang lowercase o gamay nga letrang G. Ang tingog sa letrang G kay G. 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 Kitang tanan moingon mga bata. G. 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 Tama. Sunod atong tun-an ang mga butang nga nagsugod sa letrang G. Sama sa gatas. G. G. Gatas. Kitang tanan moingon og gatas. Gatas. Ang sunod na hulagway kay gunting. G. G. Gunting. Unsa kini mga bata? Tama. Ang sunod kay gitara. G. G. Gitara. Sabay tang moingon mga bata. Gitara. G. G. Gitara. Mao kini ang gabas. G. G. Gabas. Unsa kini mga bata? Yes, kini ang gabas. Ang sunod kay gabi. G. G. Gabi. Kitang tanan moingon og gabi. Gabi. Mao kini ang goma. G. G. Goma. Unsa kini mga bata? Husto, kini ang goma. Ang ulahing hulagway kay gapas. G. G. Gapas. Dungan tang moingon gapas. Gapas. Karon mga bata, sulayan ninyo ang pagtubag sa akong mga pangutana aron mahibaw-an nato kung aduna ba kay nakatunan. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Andam na ba mo kay magsugod na ta? Unsa ang nawalang sinugdanang letra sa ngalan nga gabas? G. G. Gabas. Unsa ang inyong tubag? Husto, kini kay letrang G. Ang sunod kay gunting. G. G. Gunting. Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct, kini kay letrang G. Gunting. Unsa ang nawalang letra sa ngalan nga gatas? G. G. Gatas. Unsa ang tubag mga bata? Husto, kini kay letrang G. Ang sunod na hulagway kay gitara. G. G. Gitara. Unsa ang hustong tubag mga bata? Correct, kini kay letrang G. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan nga gapas? G. G. Gapas. Unsa ang hustong tubag mga bata? Yes, kini kay letrang G. Gapas. Ang sunod na hulagway kay gabi. G. G. Gabi. Unsa ang hustong tubag? Correct, kini kay letrang G. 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 Gabi. Ang ulahing hulagway kay goma. G. G. Goma. Unsa ang hustong tubag niini? Correct, kini kay letrang G. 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 Goma. Very good mga bata. Ipadayon ang imong pagkugi sa pagtuon. Karon, inyong sulayan ang pagsulat sa uppercase o lowercase letter G sa inyong mga sulatang papel. Paningkamuti nga hanay ang imong pagkasulat niini aron malipay ang imong mga ginikanan kung ilan na kining tan-awon. Diri mahuman ang atong leksyon karong taknaa. Ayaw kalimot sa pag-like and subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Magkita-kita ta sa sunod natong leksyon mga bata dinhi gihapon sa channel nga This Teaching Mama. Daghang salamat. Bye-bye.